Good morning! Ay, sunod ko sa kong mga iring. Anyway, nindot kay diri sa bukid kay inig ka mata nimo sa buntag. Mao gyud imo makita ang imuhang mga gipang tanom na orchids. Medyo ni kuana ni sila kana ang niugat na ni sila. Nagsugod na ni sila ugat. Unya kana ang mga sulod tuig pohon. Naana ni sila mga buwak. Nya nana jud ko poy nana siya mga ugat o gagmay. Daga ubay-ubay ko di ang ako ang gihimo diri na kana ang ilahang kanang taptan bitaw. Nya kana ang nindot man ni siya diri kay ang salibod diri sa kana ang ulan mo padung man diri sa ilaha. Nya makatila ra gyapon sila og ulan bisag naa sila diri sa dool sa akong bongbong sa ako ang kana ang pader nga kuan kana ang ni green as in ni green nga akong mga bag-o na transfer na orchids nga puhon ani ato na lang huwaton ani ang ilahang pagpamuwak nya di pa kayo basta taga bukid relate match mao ni ang life sa taga bukid manano ang ikalipay sa isa ka mag-uumang iyang tanom mo tambok. Bahala na nang nagtanom diha og dili mo tambok. Kay as long as buhi.